Nangalipay ang mga residente sa barangay Pagsabangan sa Tagum City, Davao del Norte dihang midawat sila sa 5,122 pesos na financial relief ubos sa emergency cash transfer sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD-11. Ang payout gisugdan kagahapon Mayo 4, 2025 sa Rotary Gym diin 1,122 ka mga benepisyaryo ang unang makadawat. Sila ang mga pamilyang apektado sa baha sa milabay nga bulan sa Pebrero nga epekto sa shear line. Subay sa report sa DSWD-11, moabot sa 16,456 ka mga benepisyaryo ang makadawat sa financial relief na magamit sa pangpalit og pagkaon, medisina ug uban pang mga gikinahanglan sa pamilya. Ang mga benepisyaryo may agi og validation pinaagi sa tabang sa lokal nga panggamhanan sa lokal nga gobyerno sa Tagum City. Matapos ang payout sa May 16, 2026, Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.